Oh, sa pamanaoban mo sa helmet dia. Pilipino gyapon oy. Kabalo na ko ani. Pero simple ayo ni oy. Sayop na dabe, samde na dabe. Himoon daw ko nung pangungusap pastor ba? Kane. Itoy. Oh, itoy. Saan na paghimo og pangungusap sa Tagalog be? Itoy ang anak ng iro. Na may dangat. Mana isa? Sumana isa dia. Sumana. Aso. Aso. Sama na pag himog pangungusap ng aso be. Kuan. Ang aso ay lumipad, pumunta sa aking mata. Nahalangan ako. Dangat. Si Asteroy. Pemondang lang kang eskwela. Sayang ang balo ni mo 2 pesos kada adlaw. Kamot ba yan lampo eskwela oy?